ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanin. Gisaulog karon sa simbahan ang pista sa paghalad didto sa templo kang Maria. Gihalad po ni si mahal nga Birhen Maria sa bata pa siya sa iyang mga ginikanan. Niya dinhi sa ato sa Pilipinas, labi na dinhi sa Sugbo, pista karon sa Birhen sa Rigla. So atong iyampo nga pinaagi sa mahal nga Birhen sa iyang panabang makabaton unta og kalinaw ang tibuok kalibutan, magsunod unta sa kabubuton sa Ginoo ang katawhan, dili magsunod sa gugma nila sa salapi, sa gahom o sa dungog. Ato karong ang iyampo usab ang ato mga benefactors and donors nga siging tabang sa ato mga panginahanglan dinhi, hatagan usab unta sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa Makabiyo. May usa ka gulang-gulang na og tinahod kaayo nga magtutudlo sa balaod nga ginganlan og Eleazar, kansang baba gipugos sa pagpanganga aron mokaon siya og baboy. Apan gipalabi niya ang usa ka dungganan nga kamatayon kaysa usa ka kinabuhi sa kaulawan. Busa giluwa niya ang karni ug miadto siya nga mahinangpon sa dapit nga pagasakitan. Gipakita niya unsaon sa usa ka tawo sa pagbaton sa kaisog aron pagdumili sa mga pagkaon nga mahugaw bisan kung kini pagabayran nila sa ilang kinabuhi. Ang mga lalaki nga maoy nagdumala sa sakripisyo, mga higala kanhi ni Eleazar sulod sa taas nga panahon og tungod ni ining panaghigalaay giingnan siya nila sa tago sa pagdala og karne nga mahimo niyang pagkaon subay sa balaod. Igo lamang siyang nagpakaron ingnon nga mikaon og baboy, miingon sila og niining paagiha dili siya patyon. Apan si Eleazar mihimog usa ka hukom nga takos sa iyang ubanon nga buhok ug sa iyang kagulangon. Tibuok niyang kinabuhi nagpuyo siya diha sa higpit nga pagsugot sa mga balaan nga balaod sa Dios. Busa mitubag siya
Patya ako karon dayon. Ang maong paglimbong dili angay sa usa ka tawo nga may panuigon sama sa ako. Daghang mga batan-on maghuna-huna unya nga nangulipas ako sa akong pagtuo human sa akong kasiyaman katuig nga panuigon. Kung magpatuso-tuso ako nga mikaon niining unod, aron lamang magpuyo og dugang nga diyutayng panahon, kini magdala kanako kaulawan ug magpahisalaag sa daghang mga batan-on. Sa pagkakaron mahimo tingali nga makalingkawas ako sa inyong pagabuhaton kanako, apan mabuhi ako o mamatay, dili ako makalingkawas sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Kung mamatay ako karon nga maisugon, kini magpakita nga angay ako sa akong taas nga kinabuhi. Kini magbutang usab og usa ka maayong panig-ingnan sa paagi nga ang mga batan-on kinahanglan andam og malipayon sa pagpakamatay alang sa atong balaan og tinuod nga mga balaod. Sa pagkahuman niyag sulti niining mga butanga, miadto siya aron sakiton og ang maong mga tawo nga nagtratar kaniya nga maluluyon. Pipila ka gutlo una pa kini mahitabo, karon mibatok kaniya tungod kay naghuna-huna sila nga siya nagsulti ingon og usa ka tawo nga buang. Humanila siya bunali og hapit na siya mamatay. Miagulo siya og miingon, ang Ginoo nagbaton sa tanang balaan nga kahibalo. Nahibalo siya nga makalingkawas unta ako niining makalilisang nga alantuson o kamatayon, apan bisan pa niana, siya nahibalo usab nga malipayon ako nga nagantos niining mga butanga, tungod kay nahadlok ako kaniya. Busa namatay si Eleazar, apan ang iyang maisugon nga kamatayon, gihandom ingon og usa ka mahimayaon og panig-ingnan, dili lamang sa mga batan-on kundi usab sa tibuok nga nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagalig-on kanako, ang Ginoo nagalig-on kanako, o Ginoo pagkadaghan sa akong mga kaaway. Daghan ang nag-ingon kanako, daghan ang nag-ingon kanako, walay kaluwasan alang kaniya diha sa Dios. Ang Ginoo nagalig-on kanako, apan ikaw o Ginoo mao ang akong tamin, akong himaya, imong gibangon ang akong ulo. Sa pagsangpit ko sa Ginoo, iya akong gitubag gikan sa iyang balaang bukid.
ang Ginoo nagalig-on kanako sa paghigda ko diha sa pagkatulog nahigmata ako kay ang Ginoo nagalig-on kanako. Wala ako mahadlok sa daghanan sa mga tao nga nagalaray bato kanako sa tanang kiliran. Tindog o Ginoo luwas sa ako Dios ko. Ang Ginoo nagalig-on kanako. Alleluia, alleluia. Wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manhaa kaninyo. Manaausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa Jesus mipadayon ngadto sa Jerico ug samtang miagi siya may usa ka dato nga ginganlag Sakeo nga pangulo sa mga kobrador sa buhis nga naninguha pagtan-aw kung kinsa siya. Apan mubo si Sakeo ug wala siya makakita kang Hesus tungod sa panon sa mga tao. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Hesus nga moagi niadtong dalana. Sa pag-abot na ni Hesus niadtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo, "Kanaog dayon Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Sakeo pagdali ug sa dakong kahinangop midawat kang Hesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala og mitindog si Sakeo og miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus og kon ako nakalimbong kang bisan kinsa ulian ko siya upat kapilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham, kay mianhi ang anak sa tao aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa atong unang pagbasa ni ay tiguang nga si Eleazar nga nakakita Dios Ginoo sa iyang kinabuhi ug nagsunod sa pagtulunan sa tinuod nga Dios. 90 na iyang edad. Unya kay patyon man sa hari ang dili mosunod sa mando sa hari, usa siya sa
patyunon niya ang hinungdan kay di siya mukaon og baboy. Lami ra ba kay dang baboy no? So motoy usas mga timaan nga kung di siya mukaon patyon siya. Kamo og inyong edad mga 80, 90 niya pakanon mo baboy og di mo mukaon patyon mo mukaon mo dili. Mga 80 na 90 na imong edad niya na litson diha lami keng litson niya gidili na nimo ba sa imong pagtuo niya pakanon ka kaon dili kaon oy ngano gud taong di mo kaon. Ang example ni ini kaning baboy karon pwede naman na kanong baboy kay gitugot naman as Ginoo. Ang kuan lang ani ang kahulugan ani ang kalibutan, ang lami sa kalibutan. Kana bang yawa iyatang dalitan og tentasyon unya kanang lami ba? Lami sa atong baba, makatagbaw sa atong gana. Nya moingon dayon na ang yawa, di kay ka mohimo ani patay gyud ka. Ana. Magantos gyud ka. Saman andam batang mo antos aron lang pagsunod sa Ginoo o enjoy life. Lingay mong tupad ina andam kang mo antos. Ano siya? Mao na pag-abot na ni Kristo kani si Sakeo dato pangulo sa mga kobrador sa buhis. Murabag ka ng head sa BIR or sa customs, pangulo man, madato magina niya, nangandoy siyang makakita sa Ginoo, nangandoy lang siyang makakita kanya kay mubo man siya si Jesus masalipdan mas mga tao kay nagsige magsikat man kay ni Jesus sa una, viral man sa ni siya nga tao, daghan kay magsigsunod-sunod, di kakita si Sakeo ning saka siya kahoy aron lang mutan-aw ni Jesus. Dato kayo mikatkat sa kahoy murag unggoy. Unsa may imong ikatawag anang dato kay nga tao nya mukatkat sa kahoy para mutan-aw lang murag kana bitang sa una mutan-aw man kaning tari is manok. Nya anak manas kalubihan usahay. Naagi manaka ngadtos lubi kay mutan-aw lang sa naglabok nga manok ba. Daghan man kayong tao magpunsisok anang tarian kanang roydahan ana may mga lubis kilid mga kahoy usahay mangatkat dito ang gusto mo tan-aw napamikoy kaila nga babae asawa pertis ang sugarulap kat yun nga tos lubi musuliyaw pa dito kana gasakas lubi babaeng dako gasayal ra ba. Unsa may mo ikasultian ang dato unya mukatkat og kahoy para lang makakita og sikat nga tao. Nagpakauaw. Pila ra man gid untay pag-order nga hawa sa mo diha. Dato gud siya, hawa sa mo diha pariya gud as Kristo dire. Wa siya mo ana, nidagan siya unas mga tao, nya saka siya sa kahoy. Nagpakauaw siya para lang makakita ni Jesus. Muna'y una niyang gibuhat ang sunod si Jesus nga nakakita sa iyang dako nga tinguha nga makakita niya niingon pagid oy kanaog di nihunong pagid si Jesus in kanaog diha sa Sakeo. So ang tanang tao ni tan-aw ni Sakeo nihangad ba si Jesus siya oy Sakeo kanaog diha adto koron sa inyo moabot. So ang paninguha ni Sakeo nga makakita ni Jesus ni resulta hinoon nga si Jesus na mismo mo'y nikuyog og mikaon kuyog ni Sakeo pagkadako ang grasya ato. So kung kita gusto ta makakita Ginoo magpakauaw usa ta. Gay ka na being na kuno imong tupad ing na andam kang mauwawan para ni Kristo. Pananglitan ron asawa ka nya imong bana nangabit din amo jud ka kakita Ginoo ana nya kung gusto jud kang makakita Ginoo pagpakauwaw unsaon man
higugmaa ang imong bana, higugmaa ang iyang kabit, alagari silang duha. Uwaw kay kana, himuon kang maid sa imong bana o sa iyang kabit. Uwaw kay na, pero makakita jud ka anak Ginoo. Nya, kamo mga asawang ni aron dinhi, anda mo ana nga magpakauwaw sa paghigugma sa imong bana o sa iyang kabit, nya imo pag yung alagaran. Anda mo dili. Mga yawanon mo. Magpakauwaw. Pwede sa ang bana, pananglitan imong asawa, gwapa-gwapa, nya nakabit sa imong amigo. Magpakauwaw kag pasaylo imong atimanon, nya nabuntis ra bang imong asawa, magpakauwaw kag atiman niya, pakatawhod ang bata, kugos-kugos ka anang anak sa imong asawa, sa iyang laki, imong antuson og atiman. Bana nga ni aron dinhi, butan-butan man gyud mo. Unsa man, mosugot mo ana, og mo hitabo na sa inyong asawa. Anda mo magpakauwaw aron lang matuman ang sugo sa gugma nga matod pa ni Kristo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. O ang imong makita yawa na gyud. Mao na magpakauwaw. Nya kay di man gustong magpakauwaw ang mga tao sa kalibutan, labi na gyud kaning ato mga leaders, naggubat na ta karon. Nagsigi na ta og kinihaay, nagsigi nagdinautay, labi na gyud ang ato mga politicians, siging dinautay gikan sa pag-eleksyon hangtod ang nangapildi siging daot, di gyud magpakauwaw og alagad ang nangapildi, moalagad na lang untas ni daog, nga maghuwat na lang sa sunod eleksyon, sigig yung dinautay, kinihaay og uban pa diha. Nya sa atong dili kunuhay magpakauwaw, uwaw na hinoon kay tas tanan, kay ngano man nag-eleksyon unya dili mutahod sa resulta sa eleksyon. Nagpakauwaw ta, gasto-gasto tagdako nya ang resulta sa eleksyon, questionon hangtod na lang yun ini kahuman na sa termino, sige lang yapong di gyud mosunod, sige gyud kontra. Wa tay tahod. Mausa na ang mga nasod karon, tanawa kanang Russia o Ukraine, mga kaliwat ra man na sila dugo originally, karon nagunay og gubat. Kana sang Palestina o kanang naa mga Israelita, nagkasagol-sagol ra man sa nang ilang mga dugo diha. Karon gaunay na sad sila pinatyanay. Uwaw kayo, uwaw gyud. No. Kamoron, mananimba din wa mo magpakauwaw kinihaay dito anang barangay niya managkaliwat ra mo, ang uban gani managsuon kay nagsigig ilog anang kabilin, nagsigig kinihaay anang utang, wa mo ana maghimo ron, mga wa mo'y uwaw. Ang kuyaw kun ang pari mag-away tungod sa kolekta, way uwaw. Mga obispo mag-away tungod las kolekta, way uwaw. Mas maayo pag magpakauwaw tas paghigugmaay, bisan pag uwaw na kaayo sa mas gibuhat ni Sakeo. Mas maayo pa na kay makakita pa tag Ginoo. Pero mabaga na ning atong naong sa siging away, way tinagdanay niya, pulos ra ba manimbahay, pulos ra ba katoliko, pulos ra ba pari niya, mag-away na noon tungod lang anang garbo, tungod lang anang atong mga abilidad, tungod anang atong mga kunuhay gihuptan nga mga dungog, mga watay uwaw. Sige, lingian na imong tupad, ingna andam kong magpakauwaw para nimo. Sige, ingna na, andam kong magpakauwaw para nimo. Wa magi ka mo palit og slat. Kani ba yung pagpalit og slat, uwaw ba ya? Labaw na gyud mamaligya ka, nya way mo palit. Mas uwaw ako, sige man kong baligya din birthday pa gyud nako, nya mamaligya pa gyud kog slat. Grabihan ning pader, dako ag budget sa iyang birthday, 4 million man.
kay 40,000 guning sitiyo niya tag 100. Pero ang tumong ana para na sa mga kabus nga akong gihigugma o gihigugmas Ginoo nga niining akong pagsaulog og birthday bahala nagwa ko'y kaon basta lang makapakaon ko mga labing minos 3,600 ka pamilya nga makakaon anang adlaw matagaan na to labing minos 5 ka kilo nga bugas humay di ba og labing minos makapaayo kog balay nga 60 ka buok nga gubaong balay magpakauaw kog pangayo para aning mga dili kahimo pagpangayo kay sinalikwais katilingban sinaways katilingban wa man ko kaila aning mga tawhana wa sad na sila kaila nako nakita lang nato nga ang ilang balay nga gipuy-an gusbat pas balay iro mas arang-arang pang ads baboy kay tarong pagbungbong tarong pagsiminto ang salog niya atong taga-agamay nga tabang no nanay duhang nahuman ako lang itong ipakita inig ka sunod adlaw duhanay atong nahuman di ba yan na nasay tulo nga gitrabaho salamat kayo kanindot ana nya na nasa tayhalin kamong nitabang aning akong pabagag naong salamat kayo ang atong sitiyo as of yesterday nakahali na taog 23,780 ka slots 16,220 na lang ka slots ang available pakpak mahurot baka ni karon ra baning 24 nako gibutang ag deadline basin pag mahurot 16,000 naman lang ni tag 100 nya nasa tay 60 slot challenge na tag 6,000 kada challenge na nasa tay 194 ka nadawat nga 60 slot challenge pakpakan na to pero lipay kay ko sa atong disap kay ang atong disap na atay halin ni dako-dako natong halin kay bawo mog pila as of yesterday niabot nag 133 ka slots wow 7 slots na lang ang nahibilin la patay ginwani wa na ginmoy inyo so kamong gusto mo invest 7 na lang ka slots nya nining 133 ka slots nga halin 118 pa ang narimit na apay 15 ka slots nga pledges pa so iampo nato nga kining pledges nga 15 ka slots marimit na ni nya ngato sang SBF dang medyo aginod kayo pero padayon lang itag baligya kay para sa niskumbinto 656 pa ang atong halin na pay 59,344 ka slots nga tag 500 pesos per slot SBF dag na siya kining akong pagpakauaw aron pag sigig baligya ani mga slots in kining pagsigig solicit ba in a form nga slot naghatag ni nako bag-ong image nga ginganlan nako og Father Slot dili na Father Siano Father Slot sagdi lang kay og mahuman sa ding mga proyekto dili naman ko mamaligyag slot basin pag malimtan na lang sa dang akong pagka-slatter pero sa pagkakaron awa pa mahumang kumbinto ni apay mga kabos nga atong alagaran og ni apasad ning atong proyekto sa simbahan padayon kong baligyag slot nya magpakauaw ko ani pero dili ni nako igsapayan tungod kay daghan mang malipay mo na si Sakeo pagka sinati niya sa kalipay nga Diyos nun niingon dayon siya Ginoo katunga sa akong bahandi ihatag nakos mga kabos nyag duna ko'y gitikasan akong ulian og 4 kapilo pasabot nahigugma na si Sakeo sa mga kabos ug andam na siyang mahimong kabos ug nahigugma siya sa hustisya dili na sa pagsigig pamakak isip atong panahon na gitawag sila mga bakakon
mga makasasala kay mga tax collectors, nagtinarong na siya. Honesty, justice, and kuan na gyud, truth mao iyang gipuy-an. Og dinhi dapita si Sakeo nahiusa na sa Ginoo. Sige, lingay mong tupad. Ing naandam kang mahimong kabus para nako. Naandam ka mahimong kabus para nako. Oh, moingon ang pagsulo diha oy. Antos diyang buanga kang anong iapil-apil ko nimo perti na kong paningkamot dire. Pero si Sakeo lahi gyud, naka-encounter siya sa Ginoo. Muna karon padayon taani niya ato naman ning himuong cooperative ang ato dinhing yuta nga napalit, mas mosamot na ka init ang atong paghigugmas mga kabos nga dili na ta mababagan sa mga ubang palisiya kay ang ato sang simbahan naman say kaugalingong palisiya. Ako nang nadawat ang response gikan sa atong chancery o gidisapprove ang atong pag-apply pending sa umaabot pang palisiya regarding aning columbari o cemetery. Wa man sad ko masakiti, wa man sad ta masakiti. Ato lang nang gidawat kay morespeto mangitag authority simbahan, pamaagi man sa simbahan, wa kapasar ang atong gi-apply. Pero pasar na ta sa atong pagka-cooperative. Oh, di ba? Pakpak. Maunay ginaingon nga kung siradan gani ni siradan sa yawa ang usa ka adi man sa yawa ato ning kan og masiradan ang usa ka opportunity, ablihan sa Ginoo ang laing mga agianan og laing mga opportunities. Siya sipyat manong ba nako pataka na malanig yaw-yaw. Akan ibang kasulti ba may pagkayawa man niya ana. So muna dili kita ma-discourage pero magpakauwaw ta tungod og alang sa atong pag-alagad sa simbahan. Sama ni Eliasar nagpakauwaw siya, sama sa mga santos nagpakauwaw, sama sa mahal nga Birhen Maria nagpakauwaw, nagbarog sa tiilan sa cross bisan pag ang iyang anak gibitay wa gid siya masuko, nagpakauwaw. Ang ubang tao ato moingon way uwaw ng inahana, way gibuhat sa iyang anak, wa pagyud ka pa eskwela karon, wa gyud mo babag sa dihang gipatay ang iyang anak, way uwaw ng inahana. Pero ang gibati ni Maria, nagpakauwaw siya pagtuman sa kabubuton sa Dios. Nahimo siyang kabos, nahimong biyuda, nahimo pagid siyang inahan sa kasakit tungod kay nagtuman sa sugo sa Dios. Og mao ni ang gustos Ginoo nga mahitabo natong tanan. Katong mosunod ani manindog ta. Mga igsuon, sa panagtagbo sa atong Ginoo og ni Sakeo, nakita nato ang tinuod nga kaluoy sa Dios og ang gugma nga iyang gipangita gikan kanato. Busa malaumon kitang moingon, Dios nung kaluoy, panalangini kami. Diyos nung kaluoy, panalangini kami. Nga ang simbahan padayon nga mohangop kanila, nga nangitag pasaylo og kalinaw sulod sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaluoy, panalangini kami. Nga sila nga nagpatigayon og adunay pagpabrika, magmanggihatagon og magmakiangayon, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaluoy, panalangini kami. Nga maandam kita sa pagdawat sa Ginoo, sa bisan unsang taknaa siya moabot sa atong kinabuhi, ug tugutan nato siya nga mopuyo dinhi kanato, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaluoy, panalangini kami. Nga ang mga masakiton makakita sa makaluwas nga krus ni Kristo diha sa ilang mga pagsulay ug mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaluoy, panalangini kami.
nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaluoy, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaluoy, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaluoy, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay, magantihan sa kalipayng dayon dito sa kinabuhi, sa kalibutan nga moabot, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung kaluoy, panalangini kami. Diyos among amahan, pun-a kami sa gugma, ug dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimukso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan.
Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, patuman ang imong
sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kung dili mo kami itugyan sa pagsulay, tinunuan luwasa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalidaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaasab kanim. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, marigawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, marigawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kanila. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan, bubulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami mga makasasala,
Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad igon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kun ato giyong biyaan ang paghigugma aning kwarta, dungog o mga posisyon gahom sa kalibutan ug ialagad nato ni Hesus ang atong kaugalingon. Salamat sa nangalagad nato ug namalit sa atong mga slots. Sa ako nang gikaingon kaganiha, ang atong SBF DAG na apay 59,344 slots nga tag 500 pesos per slot. Ang ato sang sitiyo, kutob na lang ni karong November 24 kung makaya, na apay 16,220 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nga napagitaan is 60 slot challenge nga 6,000 pesos per challenge. Nga atong DISAP na apay 7 ka slots nga available, 500,000 pesos per slot na ay 25% per annum nga interest rate. So kining tanan atong pasalamatan ang Ginoo ug atong pakpakan ang niapil ni ining tanan. Salamat kayo. Praise the Lord. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasab kanin. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, bagay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bituon sa kadagatan, nandagan mo kami.